kasama, kumusta? Ano sa pita nining bala ang mga adlaw sa Semana Santa? Sa mga adlaw nga dili lang sa paghandom sa pagpasakit sa itong Ginoong Hesukristo sa krus alang sa atong kalawasan. Matungod sa modernong panahon, ingon pang wa na kayo matagi og bili sa kadaghanan. Magani kini gihimo ng usa ka higayunan o selebrasyon alang sa pagtagbaw sa tawhanong kalipay o kailibgon sa mga butang na kalibutanon. Tumauntag kini ang mga adlaw sa pagpamalandong o pag-usisa sa tagsa-tagsa kakagalingon o ang atong pagkinabuhi. Nahasubay ba sa gugma o kabubuton sa Diyos? Kini mao dabukan nining pinalahi nga sugilan. Bugti sa sala. Happy wedding anniversary ninyo ni Daddy Ramil, ma'am. I love you. Thanks, Mark. I love you, son. Happy wedding anniversary ninyo ni Daddy, Mami. Pagkaksa og pahagka ko, Mami Cynthia. I love you, dear. O palagi si Daddy, ma'am. Happy taman 6. Bitaw, Ma'am. King traffic na ra paron. Unsa pa tang oras sa maabuti ni sa syudad aron mga on sa gawas sa pag-celebrate nato sa inyong wedding anniversary ni Daddy. Ready na to. Si Daddy unya ninyo mo'y pangutana, okay? May busina. Yes! Si Daddy na ron! Sa palay lagid ko kayo diha. Let's go! Cynthia, Han, every wedding anniversary na to, mag-recall niyo ko sa una, during our college days. Sa naningawa pa ko nimo, isnabdo ko nimo pirmi. Ang nahibawan mo na takaadtong matay ng ako boyfriend. Sige ka man lang gihapog samo. Isa klase ni, magsige kag atang doors pagtahan sa among classroom. Magsige kag paatbang. Maniya, kung wapa to na ko himo, abi, kung wapa ko magsamok nimo pirmi, o mapansin ka nimo nga kung kagwapo, o main love ka ka na ako. Di kita magkadayon kung wa ko patubuhan ta, di ba? Ay, your correction, ha? Wa tabi ka gi-accept atong na time kay gwapuhan ko nimo. Nga na-in love ko nimo. Sa kalagot lang na ako ni Tami nga akong BF. Natong tungorang may laing girlfriend. Kaya kung di pa tungolad to, di ko nimo, no? Kuy, kasakit ha. Nga nung sakitan ka man, nga wala tinuod. Nahibaw ka pinarnaw, ba? Nga sa ato pa, until now, nagpadaghapon to ni Mustami. Hilong, nga nung ba ang ni ato isgutan? Fast is fast. And I hate him. Nahibaw ka anak. Ngayon ko kasuko ko. Samot ka ba kagwapag masuko ka? Sus, hilong I love you, Cynthia, Hana. Gara, babe. Pahawa ko na diha ang bangon ko. Siya ba? Anniversary ro na to. Di gara ba? Uno. Pasigdihin ko ko. It's about time na mangura na to si Marco si Shaira. Ramil ba? Saan ka? I love you, Cynthia. Hana. Hana, I love you too. Cynthia. Ito, Han. Excuse me, sir. You need to see us in our office. Dili ko maka-entertain mo din sa phone. You need to come to our office and present your business proposal, okay? Oh my God, bigtit subot na ang telepono Ako sel, kinsakan. What my name mag-met here? Yes? Tanawa. Imog yung kong yung bailo ni Ramel. Nagmatag ka lang og morning, Cynthia. Tami? Ikaw ba ni? Oh, thanks. Kay nakaila kapag ide sa akong ingog, Cynthia. Now, Saan mo sa pakihibaw sa cell number? Interesado ka masayod kung nga no naibaw ko sa mong number, but dili ka interesado sa kong giingon nga nagmatag ka lang og morning. Tami, ayaw kong igna-inis pa kumidya, ha? Busy kay ko dahil sa office. Pai, dagan ka kong gitabaho. Nga sa ato pa, iba
gibaylo nimo sa imong work diya sa office ang pagsaksi mo unta sa pagluib ni Ramil nimo? Ha? Unsa mo na mong ipasabot? Gusto kang akong klarohon? Mailaing babae si Ramil nga imong bana nga imong gibaylo na ko. No, dili na tinuod. Dili na tinuod. Ramil, nadlo ko mga sayran sa akong mga ginikanan nga mablos ko. Huwag ikaw nga akong minyo ang amahan. Daisy, magkapila na ba kapasabot ni mo nga? Bisa ko sa may tabo. Dili tayo kapasagdan. Pero Ramil, Ito na. Mahal ta ka. Ikaw ra ang nakasabot nga ako. Ikaw ra ang tinud-anay nga mihatag nga akong pili. Nung may tabo, unungan tayo ka. Dili tayo kapasagdan. Ramil. Oh, Kredit. Ang nag-deliver na rin sa pagkaon ng atong gi-order online. Dali, atong mariyon kay naibaw ko nga pareha sa tagigutom. Tapoy na ang luha. Kaya di pa lang sa nag-deliver, gaway ta. Anyway, nagbayan ta ka o gakos kong hawak ka. Okay. Mga animal! Sa bahis! Cynthia? Patyon ko niyo mo kami, Ramil! Patyon ko kami! Cynthia! Cynthia! Han! Please! Yeah! Please! Yeah! Sa ilwa ko ninyo, Mark. Sarah. Natibintalan ko. Ayaw na ko padunggan na nimong wahinungdan nga rason, Ramil. Ikaawaw ka. Bitawagan ko ni mo, Gramel. Huwag ka matawagan akong daddy. Huwag alang sa unsa pa. Kipakaawawan minimo nga imong mga anak. Kami si Shaira. Si Mami Cynthia. Kami nga ibuong pamilya. Mark, sana. Utang-but maminawaw na ako. Sige, kaingon ko na. Wala ko yung pamatiyon pa nimo. Sarah, anak. Ayaw sa pamatya siya. Kiwa sa inundan ng pagkamahan. Ikuban niya nga itong pamilya. O nga itong utang pagsali kung pagtawad niya. Sarah, please. I'm sorry, Dad. Ikaw rin nagtudo na mo nga malayong mini mo. Ikaw ra. Sarah. Magkabiyak ka na. Kay bisan to, ikaw mo'y nagpatuko ni Baya. Dili mi makapadayon ni Sarah ni mo. Dili o dili na. Andot, sa ibot pasabutan eh. Anong wala ang mga butang desi? Hayan siya. Sorry, Sir Ramil. Nga duha na gyud ka kapin ka oras nga nakabiya si Daisy dinhi sa bahay nga imong abangan pa rin niya. Muuli ko na sa probinsya. No. Dili na niya angin buhatong ni Desi din ako. May anak siya o may umaabot aming anak. Na? May nagdili tinudo ni Daisy nga giingon nga ipakuha ko nun niya ang iyang gimabdos. Usa? No. Unsa? So, wa ka trabaho? Kay gitaktak ka mga yung kumpanya tungod lang sa pagkulga ni Cynthia nga mag-iskandalo sila kung papadayunon kanila sa pagtrabaho rin. Huwag ka mahimo, Bro Jeka. Naglikay lang ang company. Kay, kanikaw ban kumanusap si Desi dito. Sa wa pa siya muhundan sa trabaho, human malambigit ako. Eh, pastil lang. Unsa man kinabuhi mo, bro? Gaba na nila ako sa kong nahimong sa kong pamilya, bro. Gaba na ni.
Wala ko mag-expect kung bumalik ka pa din sa bahay. Huban sa iyong pagguba sa itong pamilya. Nagbasol ako sa mga mo, Cynthia. Pasilaw ako. Wa kay pasaylo mo paabot ako. Ug ayaw ko tawag aghan! Kay hilas! Ludoon ko mamati ana! Wali ko ikatungod, ma'am. Nga mahingilan ng dili mo papuyo ni daddy din sa bahay. Kay wa ko'y natampoy ni. Siya may nagpatukod din. Mark, hain si Sarah. Pasaylo ako ninyo utang bot. Gibasulan ko lang akong nahimo, please. Makapuyo ka din kay imo di bay. Apan wa kay mapaabot na pasaylo di ka na mo isayra nga ako manghod. Wa ug wa gyud. Brad Mark, si Daddy Ramil pa. May sakit siya. Nanginahanglan siya nato. Katot na lang siyang pasayloon. Ano siyang ipa-check up sa doktor. Ayaw kipagbinuang ang Sarah. Humantar niya pagkawawi og human niya giguba ang atong pamilya. Ang atong kabuhaon, ang tanan nato. Maluoy og mo ila ka pa niya. Pero Brad, naingon man ta ini. Bisan magkinaon sa ato gyapon siyang amahan. Gusto na. Ayun ako padung ka, anak. Oh, ato bitaw siyang amahan. Pero giyon sa mata niya. Giyon sa mga pagguba ang atong kinabuhi. Ha? Giyon sa man. Tumag ako. Giyon sa man. Brad. Igo na tingali kag gipakaon ta siya din Agay lang nga maingon siya di anak. Kay iya ka ng tinuyuan. Angay lang nga mag-antos ab siya sa mas kasakit nga atong giantos. Isip bugti siya pagguba. Ang pagpakawaw na to. Pero Brad, antod ka na sa aman siya mag-antos. Antod ka na sa aman. Hangtod nga mamatay siya. Naibaw ka ba, Cynthia? Hangtod ron. Mahal ko gihapon ikaw. Bisan sa kadugay na sa panahon. Bisan tuod nga si Ramil ang imong ipili, kanhi o dili ako. Ug sayod kung walay paglaom nga magkauli mo. Tungod sa nahimo niyang sa ninyo, Cynthia. Mao nga, hatagi ko og hikayon na. Nga akong ikapamatuod nimo nga mahal ko Gusto na. gihapon ikaw. Ay mo ba? Ayaw na dugangi ang among problema. Hapit na masulba rin yung problema din Kaysa tanaw na ako, hapit na mamatay si Ramil. Gumikan anang iyang sakit karon. May, tanaw. Nagtanaw siya nato. Ito milingiw. Bibiya. Usa pa, dili angay nga matipon siya ninyo. Huwag kayo masakit to na siya. Tingalig, mabutong higayon nga magmahay mo kung matakdan og unsa ka ng iyang sakit karon. Lakip na inoon mo maamong sa gaba nga Makalakaw ka na, Tommy. Oh, Cynthia. Makalakaw ka na! Bye, Cynthia. Tawagin ako kung dili ka na busy aron nga makapanuroy ta o banalo ni Mark o Shana. Ginoo ko. Pagkasakit. Pagkasakit na nibugtis akong kahimong sayop. Nasayod kong kaba na tinitanan ka kong kiantos.
Upan sobra na kay kining kasakit nga akong gibati. Ikamatay ko na kining Ginoo. Dugo. Dad? Diyos ko. Dad? Dad! Shaira! Shaira! Ay, pagdulog! Ayaw, pagdulog na ba't dahil ka sa sikit? Oh, dali. Andam ng lamisa, Cynthia, Mark. Nga ulo ta. Ay, si Syra. Wagi niyo mo ban? Sorry, Uncle Jake. Wapang maabot si Shaira sa bahay kay klase niya. But ako lang siya nga gitawagan. Mo diretso na siya din after sa iyang klase. I think mga oras siguro gikan karon. Yan na siya. Mao ba? Bitaw, salamat kay wa ko yung pakyasa sa kung pag-imita rin din sa bahay. Pero kamo pa man, Mark, si mami mo Cynthia. Mo ulan sa pagpangaon. Kaya andam naman lamisa. Jake, wa ba lagi kayo laing bisita? Bitaw, Uncle Jake. Mingaw lagi. I thought nga, da ka magbisita. Ang tinuod, Cynthia, Mark, dili lang kining okasyon na ang rason nga gi-invite ko kamo din sa bahay sa inato nga salo-salo. Ang usa sa pinaka-importante nga rason na nung namugusyo ko nga dili ko yung pakyason sa pag-ani. Kana tungod ni Bro Ramel. Cynthia, nagkinahanglan si Ramel ni mo ang imong bana. Kung yun man usab ka ni mo, Mark, ngayang anak. Kaninyo ni Syra. Igo na tingali ang mga pag-antos ni Ramel uban ninyo. Bugti siya na imusahan ninyo. Dili ba? Wa sila ay mga paryente din sa ato. Nasayad ko mo ni anak. Kamura mismo ngayang pamilya. Maantos siya ang tanan mato niya. Apalo sila ang gihangyo o gipangayo ninyo. Ang inyo ragid kuno nga pasaylo. Sa dili pa kuno siya mamatay. Jake, Uncle, Gibasulan na ni Ramil ang iyang nahimo, Cynthia. Mark, gusto na in town sa inyong pagpaantos niya. unsa? Siya among gipaantos? Dili ba kami may nahimong biktima sa pagluib na ako? Sa iyang pagguba sa akong pag-asawa o sa among mga anak? Libar ko ni Shaira. Unsa ka na siya'y among gipaantos, Jake? Unsa ni kasis mo ang, ha? Unsa? Mangutan ako yung duha. Kung wa na ba kami gugmaalan niya? Kani mo, Cynthia, isip yung asawa. O ikaw, Mark, isip yung anak. Kung sa pa magklasiyas pag-antos ang buti niyong masaksihan, ngayang antuson. Unsa pa man. Uncle Jake. Si Shaira. Hello, Shaira. Mami! Nausa ka. Nausa ka. Lalo ka. O saan ito mo ha? Shaira! Ano, mami? Cynthia, gano? No, si Shaira? Shaira, sulti. O saan ito mo mo? Wa na si Daddy Ramil, Ma'am. Patay na siya ang akong naabdan na rin sa bahay. Patay na si Daddy Nuramel. No. Unsa, mami? God! Tinood ba? No! Rami! Rami! Walong lisod man alang kanato ang paghatag og pasaylo ni bisan kinsa nga nanginahanglan ni ini. Ni bisan kinsa sa mga matuod nga nagbasol sa iyang nahimo.
Kinsa man kakanato ang walay nahimusa. Ang ato ba mga pag-aanto sa kinabuhi, mao ang bukti sa ato mga kasalanan. Ug di nila tapos kini pinalahi nga sugilanon para sa ato pagpamalandong din mga adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan, bukti sa sala. Sinuwat ni Glenn Pino. Soundman, Clint Garing. Spinner, Ariel Mancao. Recording technician, Lloyd Cabiana. Direksyon, Dino Birungan Eliseo. Mga kasama ang inilabati o salamat kini kasugilanon apan dili kalimod nga kitang tanan. Nakasinati usabog ingon ini taliwala sa atong pagkinabuhi ning dangog nga kalibutan. Apan sa dili pa, ari nga mga artista naghatag og kinabuhi ni atong sugilanon ron. Sa papel ni Ramel, Direktor Ray Arellano. Cynthia, Miss Monica Manlanat. Mark, Direktor Randy Suson. Shaira o sa papel ni Daisy, Miss I. Ingrid Merturaso. Jake, Ricky Bangis Garing. Kami, Direktor John Puhanis. Hangtod sa sunod na higayon po, daghang salamat sa inyo pagpaminaw. Pag-amping, mag-ampo lang yun kita kanunay, ug liguno ng ato pagsalig sa Ginoo. Mayong pagpamalandong, meaning Semana Santa. God bless us all.